dismiss. Ay, salamat itaon nga. Managid ang among si Iti. Makapahuway nagi ko. Migo! Oh, uy, Hoy, Migo! ako yung mong gitawag? Oh, Migo. Nga naman. Gisugo ko. Padoon ka sa inyong CAT teacher. Okay, Mika. Salamat. Niduol ako ganihada sa eskwelahan. Ngayon tag makita pa mi pag-usab. Atong babasa ng katusyasa. Wala naman ako makita sa eskwelahan. Hoy! Ah, uy! Kiwan ka ba? Kiwan ka? Kuyawan, oy, naunsam taong kay. Ikaw giway lingaw na. Di pa kuyawan ko nimo, bay Paul. Sorry ba ya? Kaniya ra mo kuno kabantay mo gud. Taas mong liog ba? Pura mo kag nagipangita. Nabito ko gipangita bay. Saan? Wa ko makaila sa iyangan, pero nahinumdum ko sa iyang itsura. Saan? Tupitan? Ambot, oy, makitaan, pabaktaw na ako siya nga. Daghan, magkaing estudyante din eh. Sige lang. Asig. Park. Kuiktan ha? Asa mo ta? Silang kisya. Kato ta? Dayan mo din eh. Bay, tara. Pasunod ng kisya. Ha? O, bay, sige. Lingkod lang mo diha, Migo. Oh, uy, Sakoy. Sigam ko ng matan mo kita ni Kat. bay. Mo nang babayan akong kingunin mo. Oh, si Kat di ay. Uy, Paul. Oh, Palingkura ko na ng imong kauban diri. Kat. dili ba? Naibong ka no, ano ni ako din eh. Oh. Igagaw mo gud mi ni Ate Kisha. Oh, mau ba? Mingitar ba siya ni mo, Kat? Ha? Nga naman? Gusto ron ta kong makaila nimo. Aw, nakailan naman ka na ko, Ron. Ako si Kat. Pero ako, wag ko makailan nimo. Sa itsura ra. Ya, musta bay? Okay ra bay? Malipayon man kaya ka nga nag-isulti ni Kat gabi, no? Ikaw ay mantayon kay kada. Tayo, panidaan ti kay. Suan, gana niya? O bay, ganahan kay ko niya. Oh, puya bi. Di ko mauwaw ko bay. Sis, parang kagataos ang panahon ay, uwaw ka. Mauwaw ka manguya bis personal. A cellphone pa kuya bi. Chat ba? Ha? Wa mong ko mahibaw sa iyang FB bay. Oh, tagad ka. Oh, ha? Ay, salamat kay gi-accept ni Kat. Ako sa tawgan, bi. Aw, Okay ra nimo nga mag-istorya ta? Ha? okay ra, uy. O sige, storya. Kay maminaw ko. Mayo, no? Uno kay, sige na mo, tawag ni Kat. O lagi bay, nalipay sa kay ko kay buutan di siya bay. Ya, sa plano ni mo. Kuan bay, kung makaigayon ko bay, ako siyang panguyaban. Toras, Kat. Hi, Kat! Oy, Elmer! Mupauli na ka? Omer! Pwede ka na ko ihatod, ha? Uy, hala. Sorry, good kayo, Mer, ha? Napamagod may group study. Maadap ako sa bahay sa kong classmate. Oh, mau ba? Sige. Sa sunod na lang, Mer, ha? Sige, Kat. Amping, ha? Ay, naunsan ko eh. Di naman hinuong ko makatug tarong ano eh. Nagsige naman hinuong ko gunahon na ni Kat. Uy, wala. Yung sa maning... Uy, ni-chat siya na ako. Ay, matug na ko. Good night. Mua. Napay pa mua ay. Akong tawagan, bi. Kumusta, Kat? Okay, Ramer. Ganira ka na uli? Taod-taod na gyud. Ay, Ngano ka, uy? Nanghupaw ka man, good. naunta ko'y pangutana ni mo, Kat. Ay, lagkalain, ha? Unsa man na? Nakasuway na ka nga dunay nanguyab ni mo? Nakasuway naman. Pero, wa na ko sugta. Ha? Nga nung man ni mo sugta? Dili man ako siya type. Pero,
Kung parehas ni mong manguyab na ako, ako yung sugton. Kina-crush ba ako ni mo? Oh, Kan pangaan mo eh. Mao na to! ha? Si mo na to. Eh nga mga siya nga kung parehas ti mo ang manguyab niya yung sukton. Nga, ningon pagi siya nga, crush ka niya. Mao nung tato! Nung tasing panguyaban, stang! Na, nakulbaan mong kugod. Wa na ko katingog mo itong ako na lang ipawang cellphone. Ay, ka makauyaw pa na akong pagkulakulba ka. Ah, ka bitaw to doy. Nakalitan gi ko eh. Stang! Nga, si plano ni mo. Kuyugi ko bi. Ha? Kuyugi ko, adto ko sa ila. Gusto ka ito. Mamisita ko niya. Bahala na lang ni. Ah, sige, sige, sige. Tara! Uy, Paul! Elmer! Kamo maguday ni. Ah, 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 ay, kaming tao ni Kat. wa ba mi makasamok nimo, Kat? Wa man. Unsa na yung tuyo na ko? Ah, kumigo eh. Ito yun mo. Ah, biyan sa tamaharon. Kasulti mo bayo. Ha? Ayos ko sa unahan. Uy, unsa man di mong tuyo na ko? Kuanta, kaning, bahay na tong imong giingon ba nga kung ang parehas na ako ang manguyab nimo imong sugton kay crush man sa kunimo. Oh, Ang tinuod, na crush man sa kunimo, Kat. Ug dili lang gid crush ning akong gibati nimo. Na in love ko nimo. I love you, Kat. Elmer. Mao ni tinuod. Love ta kay ka. May chat. Unsa? Mao na, Mer. May uyab na ko. Og, love sad kaayo na ko siya. Oh, Kat. Katong pag-ingon ako nimo nga, crush ti ka. Dili man gud to tinuod. Oh, Nagjoke-joke raman ko ato. ha? Mer, pasay. Mao kita mga higalan kaagi ni Elmer nga taga Hilaitan Gihulngan Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan paasa TNGA. Ang hirap pala. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing Manan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo, pang pamina. Iniisip na